For today's video mga kiyat, tabi mi ni Kajen part sa iyang kwan pagpakandam sa eskwela. Hapit namang ablis klase mga kiyat. Ay, daghan lamok. Tuon na o pinakatay. Ha? Say atay. Pinakatay. Oh, pinakatay. Andong ko atay. Tuon ka pinakatay dai. Og mga magbasa. O magbasa. Magbasa sa kuno mga kiyat. Pinakatay sa mga letters. Sa may inyong kwan basahon. Mga letters English. Oh, yan din magpinakatay na mo. Mura di kamote pinakatay. Basta grito magsuwat na din mo pinakatay. Oh, mga na. Suwat na pinakatay siya. Sudan ba na? Basta grito magyat pagsugod na din na pinakatay. Akong mga classmate, di rabag ibang pinakatay. As kasiitan. Oh, di sila kibaw. Ha? Di sila kibaw ang pinakatay. Ano din laki ba ang pinakatay? Ah, hinay kayo na mo subat. Uy! Oh, nya ikaw kamao na ka. Kamao na ko pinakatay. Kibaw na. Saan mo pinakatay sa letter A? Letter Sa A. Oh. Sa letter B. Tara. Nya sa letter C, usa mo pinakatay sa letter C. Anak ra. Ha? Anak ra. Di pinakatay. Usa ana? Ha? Anak ra. Nagagit. Walang lang kurbulay ng C. Nya ang letter D. Usa mo pinakatay sa letter D? Wala nang buntis. Ha? Nang buntis. Unsay murag buntis? Iya kita alam. Unsay murag buntis ang letter D? Oh. Murag buntis na unsay porma na? Ana? Usa nga drawing? Ah. Ha? D. Ha? D. D? Yes. Ang A. Eagle. So yun. Sa may pinakatay na. Eagle. Oh. Wala lang 3. Ha? Wala lang 3. Murag 3? Oh. Murag ko nog 3 makiat. Murag din nag 3 day. Unsa man isuwat? Yan. Na. Oh, ana. Nya ang letter F. F. Oh. Ana ray. Ana. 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 Ah. Ah, ana. Ah. Di ana. Unsa na? Kita kani. Ah. Ana. Ana di na. Ah. Ana. Di ana ba? Ami to. Ay, apok ka. Antika. Ana. Dili. Ah. Ana. Ah. Ana. Ah, ana deh. Kung o dini. Ha? Naganda kung o. Sakto naman mo una. Wag na ingos ko oh. Ah, grabe nagkog-o na ko eh. Cute na kayo. Be, kanang undang lang sa karong tuig eskwela be. Ayan sa kanang Di ko ganahan lagi. Diba? Ano ba? Undang sa karong tuig o kanang eskwela. Nagsabot maming mama nimo nga ay lang sa rog tambong rog tuig kay kanang sunod tuig na lang kay langanin pa man ka sa kanang tuon may na magtuon sa kag kuan una nang kasunod tuig eskwela. Ah, nonsa. Lagi. Di ko ganahan. Ano man? Kasabaan gitong ma'am sige absent. Dili pa man ka mag-enroll, dili pa man ka mag-eskwela. Sunod na lang tuig enroll. Ah, di ko. Ha? Ganahan ko muskwela gyapon para na ako medal. Nindot mo ko nang dili sa eskwela kay para nara kas tuwa dili way ka poy. Maahawi. Maaway. Maaway. Unsa? Para di ka para di ka Maahawi. maahawi. Ganahan ko na siya ang eskwela magyat para di ko na siya mawahe. Oh. Wahe, awahe. Awhay. Awahe. Awhay. A wa Wahay. he. Awahe, di maawit ba? Awahe. Di maawit. Ay. Ina di maawit. Hindi maawit Ah. ba? Dayon ganahan ko mong grade Yan lang 3. ka mo. Ingon maman mo pag ano na sa ka. Pa hunongon sa kag sa katuig ba. Ah, ganahan ako mong grade 3 kasunod sa grade 2. Ganahan ka man. Sunod sa Grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, dayon. grade 7, grade Dayon. 8, grade 9, Dayon. grade 10, o high school. Sunod sa school. Ha?